sa akong mga kaigsuunan nga nagtabang, nagsuporta, ug padayon nga nagtuo sa akong pagkatao. Daghan kayong salamat sa inyong gihimo nga nagresulta sa akong pagbalik sa Senado. Daghan kayong salamat, kinasing-kasing nga pasalamat nako sa inyong tanan. Pasagdi lang, kay dili gid mo magmahay sa inyong gihimong suporta tungod kay akong himuon sa taman sa akong mahimo nga akong ma-perform ug maayo ang akong mandato isip re-elected senator sa 20th Congress. Again, akong pasalamat kaninyo. Dili na ko niyo makalimtan ang inyong pagtabang. Salamat kayo from the bottom of my heart. Unta, ang tanang Pilipino magkahiusa para makapot nato ang Pilipinas nga atong ginadamgo. Daghang kayong salamat. Dalaygon ang Dios mayong adlaw kanatong tanan.